Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada ang aduhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone to our daily Doctrinal Bible study sa Balbido Evangelistic Ministry. So, kaninyong mga subscribers, padayon kita sa atong giduputan sa pagtuon o kaninyong mga igsuon diha ni Kristo. It's presume. Sa di pa kita magkasugod, it's presume nga imo nagigamit ang rebound technique aron malimpyuhan ka sa imong mga sala diha sa imong kalag o andam na sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay dili kita makasabot sa pulong sa Dios kung na ay mga sala diha sa atong kalag. So we have to flush them out by acknowledging, admitting that we have committed those sins nining adlaw. O galang kanimo dili magtotoo ang imong tuluman nun, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit yan ng imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sa hilo, magampo ta. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi uban sa mayong panglawas ug naa pa kami kalantip sa among pangunahuna ug kini grasya. Wala kami katakos nga mabuhi pa panikaw padayon pa sa imong paglihok sa among kinabuhi. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag ining imong kamatuoran pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Okay. Now kagahapon atong gisgutan nga si Ginoong Kristo gipagkatao din sa kalibutan nga way sala, impeccable. Kung malikon, walay sala si Ginoong Kristo sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan. Apan ang tanang tao nga himugso ni kalibutan na patay. Okay? Di na kada nako balikon basta kay patay ang tanang tao nga himugso dinhi sa kalibutan. Okay? Apan si Kristo nga gikahimugso dinhi sa kalibutan buhi. So mark that very well sa inyong mga notes. Apan ang iyang pagkahimugso ning kalibutan na mo'y naghimo niya nga tao. And the Word was made flesh. So siya nahimong tao. Diha kaniya ang bug-os nga pagkatao ug bug-os nga pagkadiyos. That is what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok ng kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagkadiyos tungod kay ang Diyos di man mahimong muhikap, di man mahimong mutagad, di mahimong mutandog ang Diyos og sala. Di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Kristo, doon naman po authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sala tungod kay siya way sala. Mao nga ang nahitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ who had no sin all our sins
so that sa diha nga ang tanan tang mga salas tibuok nga kasaysayan gipas-ana ni Ginoong Jesucristo, kita mahimo ng mamatarong tubangan sa Dios. Naana sa Korinto, mao ni ang gitawag og doktrina sa substitutionary atonement. Substitute o puli si Ginoong Jesucristo nato alang kanato mga tao nga helpless. Wa tay sarang mahimo. We are all helpless. Mo na ibuti pasabot sa total depravity. Gipagkatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritualmente. Mga makasasala kitang tanan. Roma 3:23. So the Lord Jesus Christ had to substitute for us. Siya ang mipuli sa atong dapit dito sa krus, sa tuyo, nga ang tanan tang mga sala mabayran niya. Again, balikon ako. Wa gyud ta sukad sa pagsugod na itong hisgot ini, wa ta mo gamit og pulong pasaylo. Nakadiparar ka? Atong klarohon na. Kay later on atong makita nga kining hitabuha, unsang hitabuha nga kining pagtuon niining bahina. I know that many of us who have preconceived notions kay maunay nabalik-balik ka nato, kinahanglan abrihan lang nato nga itong una-una, unya timbanga, kwintaha. Ayaw na una-una nga, oy, di naman ron mao, di na kuana. Timbanga, klaroha, ug unsa gyoy imong makita, ug unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero kung naagyo kay preconceived notions, I'm sorry, di gyud nimo madawat ning mga butang tungod kay sirado naman ang imong una. Paminaw, all sins were imputed to the perfect human nature of our Lord on the cross. Nakaibaw na taana, nakasabot na taana, o gigamit ni Ginoong Jesucristo ang iyang kaugalingong kabubuton sa pagdawat sa atong mga sala. Okay? The Lord Jesus Christ accepted this imputation, ang pagpasan, ang pagpasangil kaniya. I hope sakto ng pulong pagpasangil. Di man to iyang mga sala, ato man to mga sala, sabtana. Pero ang silot o suhol sa maong mga sala, dinto kaniya ipahamtang. Ug ang sentence, because he had impersonal love for all mankind, then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins to His humanity. Mo to atong gisgutan. Samtang siya mitwaw suds 3 ka oras gikan sa alas 12 sa udto hangtod sa alas 3 sa hapon, nagasinggit siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? This was the time nga ang Diyos nga Amahan, primerong Diyos ko, and God the Holy Spirit, ikaduhang Diyos ko, mitalikod ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay, perting himia, perting hugawa na ni Ginoong Jesucristo, gumikan sa atong mga sa sods 3 ka oras. Gagiho-ho, gihagbong nga to kaniya. Gika sa alas 12 hangtod sa alas 3 sa palis. Karon nakasabot kag nganong kaduha si Ginoong Jesucristo musangpit og Dios ko. Tungod kay during those 3 hours, paminaw mayo, mitalikod naman kaniya ang Dios Amahan ug ang Dios nga Espiritu Santo, samtang gidakdak, gipahid nga to kaniya ang tanan tang mga kasalanan. But ang mga bagong tubo ron makasabot samtang si Ginoong Jesucristo nag-download sa atong mga sala. Okay?
So our Lord Jesus Christ accepted this imputation, and God the Father judged them. Our Lord accepted the judgment of all our sins by God the Father because of His personal love for God the Father. Tanawa ragod ang virtue love ni Ginoong Jesucristo. Iyang gigamit ang iyang prototype divine dinosphere. Kainomdom ka? O bahin sa prototype divine dinosphere, mao ang virtue love. Ang duha ka gugma, personal o impersonal love. Jesus Christ was using virtue love here. He had personal love for God the Father, and He had impersonal love for all mankind. Tungod sa iyang gugma nga personal ngadto sa Dios nga Amahan, iyang gilahos ang maong buluhaton nga iyang pas-anon, that He carried or bore all our sins. He had impersonal love for all of us. Wa gyud ta niya igkita personally apan ang imong sala, ang akong sala, iyang gipas-an dito sa krus. Ingon anak ka grabe kining bahin sa sala. Kasabot ka? So atong maklaro karon kining atong mga sala, diin kinigikan, asa kini paingon, ug unsay epekto niini sa tag kinabuhi. Atong makita dinhi as we move forward in principles in eternity past, the Lord Jesus Christ as eternal God made 4 decisions. Wa pagod siya wanto sa cross. Didto pag meeting kini silang tulo, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios Espiritu Santo. Gamiting kini silang tulo dito sa Eternal Life Conference na atong labason sa atong panumduman ng doktrina sa balaang Trinidad. Mao ni atong hisgutan sa sunod natong panag-uban. Okay? Magampo ta. Ang matag usa ka nato manubag ngadto sa Dios. Ako nagatuo nga sud ni gayon sa atong kasaysayan. Adunay pagpukaw nga tawag niadtong pipila kaninyo. Ang balang kasulatan nagaingon nga kadtong nagasalikway kang Ginoong Jesucristo niining kinabuhi ingon nga manluluwas, magakinabuhi sa eternidad sa linaw sa kalayo, kagitawag sa kadaghanag impyerno. Way taong buot mo hisgot bahin ini, apan dili ta kini kalikayan sanglit, anaaman kini sa Biblia. Mas daghan pa man gani ang paghisgot bahig impyerno diha sa Biblia kaysa paghisgot bahig langit. Naibaw ka ba niya na? Habigod ni mo igala. Ang Biblia nagapadayag nga ang impyerno sa kadapit nga di ang ilang mga od di mamatay. Kung ang ilang kalayo di na mapalong. Marcos 9:48. Igala. Why pagkapalong ang kalayo dito ning dapita? Di ba makuyaw ang kalayo tungod kay kini makapaso o makasunog man? Di ka makaihap bisag usa lang ka adlaw sa imong kinabuhi, sanglit moabot ang adlaw nga ikaw moatubang man sa Dios. Tingali mo yung kaapan pastor, di ko mutuo niya na. Boy no, kung dili ka mutuo niya na, ang imong dili pagtuo, dili makausap sa unsay tinuod. Nibaw ka nga no? Tungod kay mahitabo mangyud ka na. Nagasabot ka? Kay doon naman ko mga tao nga naguna-una nga tungod kay di man sila mutuo sa usa ka butang, kanang butang nga di tinuod. Tungod ba lang kay dili ka mutuong tinuod ka na nga magkapahimo niyang butang nga dili tinuod? Paminaw. Ang gibutyag sa Biblia nga ang matag usa ka nato moatubang sa Dios kana ang labing tinuod. Ang matag usa ka tawo moatubang rabagyod sa Dios ug manubag bahin sa kinabuhi. Mutuo ka man yana o dili, imo na kanang problema. Ug nga akong pangutana kanimo higala ning adlaw,
Gabhion na ba o buntag ba? Mo kini. Kung pananglit, mao na kini gayon na. Andam ka na bang makigatubang sa Dios? Makaingon ka ba o once pagkasiguro diha sa imong kasing-kasing o akong gidawat, gituuhan sa Ginoong Kristo ingon nga akong manluluwas. Gipasaylo na niya ang tanan kong mga sala ug kun ugaling mamatay man ako karong adlaw, nakasiguro akong magakinabuhi ako uban kaniya hangtod sa kangturan dito sa langit. Nasayod ako nga na ako'y kinabuhing walay katapusan. Sumala sa gipamulong ni Ginoong Kristo, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:13. Busa, tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Ang mga namong langit nun, salamat nining tanang grasya nga among gipahimuslan bisan pa sa imong pagpatinaw kanamo. Unsa kayano ang kaluwasan pinaagi lamang sa among pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.